sa ilang mga kauban, unsa ba'y kahulugan ni iyang gingon kanato sa dili madugay dili nato na ako ninyo ikitan apan tapos sa buong panahon makita na sa pagtong ninyo o siya na gingon sa kay magtuman ako sa amahan unsa may kahulugan ni iyang gingon sa dili madugay nangutana sila wala ka isabti ang iyang isulti. Jesus na ibalo nga buot sila ng utana kaniya. Busa mingon siya kanila. Mingon ako sa dili madugay, dili na ako ninyo higitan. Apan tapos sa buong panahon, makita usab ako ninyo. Kini ba ang inyong ipanagsultihan? Sultihan ko kamo. Maghilang kamo o magbinatay. Apan malipay ang kalibutan, mag-uol kamo, apan mahimong kalipay